Gawa sa Davao City, nakasinati isab og kusog nga pagulan ubang lugar sa Davao Region ug Caraga Region. Gani daghang lungsod sa Davao Region ang nagsuspende og klase. Ani ang report ni Argil Relator. Luyo nga nahimo na nga low pressure area ang bagyong Queenie. Daghang bahin sa Caraga ug Davao Region ang nakasinati og pag-ulan. Bandalas 8 kaganihang buntag gihang migikan kita sa Surigao City ug atong namatngunan nga ang lakat sa panahon marag-umon ang kalangitan ingon man dunay mga pataak-patak nga pag-ulan. Ug samtang atong ginabiyahe ang gikan sa maong lungsod padulong sa mga lugar sa Surigao del Norte, Agusan del Norte ug karon naa kita sa probinsya sa Agusan del Sur. Dunay baryo-baryo nga mga pag-ulan buot pasabot dunay mga lugar nga hinay ug duna po yung mga lugar nga kusog kaayo ang pag-ulan. Ug ato lang ipakita nga karon mobiling kita dinhi sa lungsod sa Bunawan ug makita nga ang dalan basa gayud no sanglit nagpadayon pa ang pag-ulan dinhi sa karon. Hinoon pag-abot sa Mungkayo, Davao de Oro, nihunong na ang pag-ulan apan marag-umon gihapon ang kalangitan. Nakaalerto ang Mungkayo MDRRMO sa pagmonitor sa lakat sa panahon, ilabi pa nga kagabi ipanagsugod ang pag-ulan. Tanan matud pa sa ilang 21 ka mga barangay ang dunay flash flood ug landslide prone areas labi na sa barangay Mount Diwata. Catch basin sabkuno ang ilang lugar sa tubig baha, gikan sa mga kasikbit nga lungsod sama sa Compostela, New Bataan ug Maragusan. Based po sa mong monitoring, wala man po minahim natala nga mga untoward incidents sa gikan sa mga barangays. Kay sukad pa ganinang mga around 2 AM, kusog yun kayo ang ulan diri. Hinoon banda alauna karong hapon, mikalma na ang lakat sa panahon. Sumala sa PDRMO Davao de Oro, luyo nga dunay pag-ulan, wala hinoy reported nga mga insidente sa mga lungsod. Ang mga flood atong areas na gi-monitor pag-ayo is actually ang munisipyo sa Compostela because there has been report of swelling of the rivers. Pero as of karong hapon, na-monitor usab nato nga nag-normalize na ang water level, no? Tungod sa sagunsong pag-ulan, gilayong gideklara sa provincial government sa Davao de Oro ang suspensyon sa klase. 5 sab ka lungsod sa Davao Oriental ang niabiso og suspensyon sa klase. Kini mao ang Banay-Banay, Caraga, Lupon, Governor Generoso ug San Isidro. Sa Davao del Sur, suspendido usab ang klase sa mga lungsod sa Bansalan ug Santa Cruz. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.